ang Diyos nagmando. Ang mga tribo sa nahinay naghiusa diha sa kanasod. Nasay sila nga nagkasama kaayo ang ilang kahimtang sa kinabuhi o nga ang usara ka Diyos mo'y nagdumala kanila o naghatag kanila og yuta o kauswagan. Ang nasod nga gihinganlan na og Israel, nagila nga ang Diyos mo'y ilang hari. Hari ang Ginoo, paglipay kalibutan, pagmaya kamong tanang pulos sa kadagatan, giputos siya sa panganod og kangitngit, nagsukad ang iyang gingharian sa katarong og hustisya, naguna kaniya ang kalayo o gilamoy ang iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Ang iyang kilat nagdanag sa kalibutan, nakita kini sa yuta og mikurog kini. Natunaw ang kabungturan, daw talo at tubangan sa Ginoo, ang Ginoo sa tibok kalibutan. Gisangyaw sa langit ang iyang pagkamatarong og nakita sa tanang katawhan ang iyang himaya. Naulawan ang tanang nagsimbag larawan, tanang nagpasigarbo sa ilang mga Diyos-Diyos. Manghapa siyang atubangan ang tanang Diyos-Diyos. Nalipay ang katawhan sa Sion og nagmaya ang syudad sa Huda. Tungod sa imong mga hukom o Ginoo, Ginoo nga labing gamhanan, ikaw ang nagmando sa tibok kalibutan. Mas gamhanan ka kaysa tanang Diyos-Diyos. Gihigugma si Ginoo kadtong naglikay sa dotan, yang gipanalipdan ang kinabuhi siyang katawhan, o giluwas sila gikan sa gahom sa mga dautan. Ang mga matarong gidanagan sa kahayag, o ang mga maayo gidanagan sa kalipay. Paglipay kamong mga matarong tungod sa gibuhat sa Ginoo, hinumdumi ang nabuhat niya, o pasalamati siya. Salmo, Kapitulo 97. Samtang nang labay ang panahon, ang mga Israelita nakamatikod nga ang usa ka nasod na tukod. Busa daghan sa makatawhan na ngayo og hari sa mga silangang nasod tunay hari. Apan dunay uban nga miingon nga ang ilang bugtong hari mao ang Ginoo ang ilang Dios. Sa pagkatigulang ni Samuel, gihimo niyang maghuhukom sa tibok Israel ang iyang duha ka anak. Si Joel mao ang magulang og si Abia nga mao ang manghud. Mga maghuhukom sila sa Beersheba. Apan wala sila mosunod sa lakang sa ilang amahan, kay sapi man lamay ilang giapas. Og nagpasoborno sila, og ituos nila ang hustisya. Usa ka adlaw niya na, nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel. Unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama, og giingnan nila siya. Tigulang ka na, og ang imong mga anak wala magsunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari, nga magmando ka namo sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. Nakapasubok kang Samuel ang ilang pagpangayog hari og nag-ampon sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanang gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili ka maoy gisalikway nila. Kung dili ako, kay dili sila buot nga ako maoy maghari kanila. Ingon nga gasilikway ako nila sukad sa akong pagkuha kanila sa Ehipto, og nag-alagad sila og laing mga Dios. Gisalikway ko usab nila. Busa tumana ang ilang gihangyo og pasidan isla sa buhaton sa tao nga maghari kanila. Apan ang katawhan wala mamati kang Samuel, og sila miingon kaniya, gusto kami hari aron may sama kami sa ubang mga nasod. Gusto kami hari nga magmando og mangulo kanamo sa panggubatan. Human mabati ni Samuel ang giingon sa katawhan, gisugilo niya sa Ginoo kining tanan, ug ang Ginoo miingon kang Samuel, tumana ang ilang hangyo og hatagis laghari. Unya giingnan ni Samuel ang katawhan sa Israel, pamauli na kamo sa inyong siyudad. Unang Samuel Kapitulo 8 versikulo 1 hangtod 9, versikulo 19 hangtod 22. Kining lain-laing panghuna-huna bilungtad hangtod sa panahon sa pagsugod sa monarkiya didto sa Israel. Mao kini ang katarungan ngano nga ang monarkiya sa amihanan lahi sa habagatan. Kini mga kalainan makita pag-ayo diha sa mga labing importante nga mga hari sa kasaysayan sa Israel. Ang saysay sa Biblia nagapadayag nga si David mo'y usa ka modelo sa usa ka hari nga pinili sa Dios. Ang Ginoo nangutana kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punaglana ang imong sulanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem. Kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Gituman ni Samuel ang gisugo kaniya sa Ginoo og miadto siya sa Bethlehem. Gisugat siya sa makadagkuan sa siyudad og nagkurog siya og miingon kaniya, kalinaw ba'y imong tuyo kanamo? Miingon siya, oo,
Ani ako aron paghalad og mananap nga sunugod alang sa Ginoo. Hinluin ninyo ang inyong kaugalingon og tambong kamo sa paghalad. Unya gipanalinginan niya si Isay og ang iyang mga anak, ug gidapit niya sila pagtambong sa paghalad sa pag-abot gayud nila. Si Samuel nakakita sa anak og nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo mingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw siyang panagway ni sa iyang gitas-on, kay dili siya mao'y akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Unya gitawag ni Isay ang iyang anak nga si Abinadab ug iyang gipalabay atubangan ni Samuel. Si Samuel mingon, dili usab siya mao'y napili sa Ginoo. Unya gipalabay ni Isay atubangan si Sama ug mingon gihapon si Samuel, dili siya mao'y napili sa Ginoo. Ug gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang pito niya ka anak. Og si Samuel mingon, dili kini sila mao'y napili sa Ginoo. Unya giingnan ni Samuel si Isay, aniya ba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga maabot siya. Busag ipakuha ni Isay ang kamanghuran, pula-pula siyag naong, nindot siyag mata o gwapo. Mingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya, kay mao siya ang akong napili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisulaglana, og iyang gidihugan si David, at tubangan siya maigsuon, og mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, og nagpabilin kini kaniya. Sukad ni adtong adlaw, unya miadto si Samuel sa Rama. Unang Samuel kapitulo 16, versikulo 1 og versikulo 4 hangtod 13. Ang mga teksto sa Biblia naghisgot sa laing tradisyon din si David mihimo sa tanam nga butang nga iyang mahimo aron siya mahimo nga hari sa Israel. Sa sinugdan, si David nakigubat og mitukod og usa ka trupa sa mga taong sinuhulan. Kini nakahatag kaniya og dungog og kadaugan. Si David bisan batan-on pa kayo, nakigsabot sa mga Pilistinos kinsa mibayad pag-ayo sa iyang mga serbisyo. Busa si David uban sa 600 niya kasakop, miadto kang Akis, anak ni Maok, ang hari sa Gat. Si David mitipon kang Akis didto sa Gat, uban sa iyang mga sakop og sa ilang mga banay, ug ang duha niya kaasawa, si Ahinoam nga taga Jezreel o si Abigail nga taga Carmen, ang byuda ni Nabal. Pagkabalita ni Saul nga milaya si David ngadto sa Gat, wala na lang siya muapas kaniya. Unya si David miingon kang Akis, kung gikahimutan mo ako, hatagi akong usa sa mga lungsod nga imong gingharian aron adto ako puyo. Kay dili ako takos nga mopuyo uban kanimo nining harianong syudad. Og niadtong adlaw gihatag ni Akis kang David ang Siklag. Busa ang Siklag napanag-iya hangtod karon sa mga hari sa Huda. Mipuyo si David didto sa yuta sa mga Filistihanon sulod sa usa ka tuig ug 4 ka bulan. Samtang nagpuyo siya didto, gisulong ni David og sa iyang mga tao ang mga Jersihanon og ang mga Amelikanhon. Kay kini sila maumay mga mulupyo ni ining yutaa sukad pa sa karaang panahon gikan sa sur hangtod sa utlanan sa Ehipto. Gihurot ni David og pamatay ang mga mulupyo og gipanguha niya ang mga karnero, mga baka, mga asno, mga kamilyo o mga bisti og gidala niya kini ngadto kang Akis. Inig pangutana ni Akis kang David, din ka man manulong karon. Si David miingon, sa Nigib sa Huda, o sa Nigib sa Jiramil, o sa Nigib sa Kina. Gihurot gayud pagpatay ni David ang mga mulupyo aron walay makabalita sa Gat mahitungod sa iyang gibuhat. Mao kini ang iyang nabatasang buhaton samtang didto sa mitipon sa mga Filistihanon. Si Akis misalig kang David kay nagtuman siya nga si David gidumtan gayud pag-ayo sa katawhan sa Israel og mahimo niyang ulipon hangtod sa hangtod. Unang Samuel kapitulo 27 bersikulo 2 hangtod 12. Si David nakakaton mahitungod sa gubat og pakig-away gikan sa mga Pilistinos. Apan siya usab nakalimbong kanila pinagi siyang paghatag ngadto sa mga Israelita og bahin sa mga butang binihag sa gubat. Sa usa ka mga sangka tali sa mga Israelita ug mga Pilistinos, si Saulo ang hari sa Israel namatay. Didto si David sa Siklag sa pagkahitabo niini. Siya nasubo og mihilak sa kamatayon sa hari, ang mga pangulo sa Hudiya. Miadto kang David og mihimo kaniya nga hari.
Apan ang ubang mga tribo nagpili sa anak ni Saulo, si Isboset, aron kini siya may mahimo nga ilang hari. Mao kini ang hinungdan sa usa ka gubat tali sa mga tawo sa amihanan o sa mga tawo sa habagatan nga milungtad sulod sa daghang mga katuigan. Ang gubat na tapos diha nga si Isboset gipatay samtang nagkatulog. Si David may usa ka tawo nga adunay kahuyang og mga kakulangan gawas siyang kusog og katarong. Apan ang iyang kadaugan gisabot sa mga Israelita nga usa ka pagmatuod nga ang Dios nahigugma sa mga Israelita. Ang kadaugan sa hari giisip nga usa ka panalangin sa Dios. Si Nathan ang propeta misaad nga diha sa ngalan sa Ginoo si David ug ang iyang mga kaliwat makapaden silang pagkahari kanunay. Unya miadto kang David didto sa Hebron ang tanang banay sa Israel o giingnan niya siya, kami imong mga kadugo sa nangagi mga panahon nga si Saul mo'y among hari. Ikaw ang nangulo kanamo o giinan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, o ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa hari miadto kang David didto sa Hebron o nakigsabot kanila atubangan sa Ginoo. Gidihugan nila si David ingon nga hari sa Israel. Katluan katuig ang edad ni David sa pagsugod niyang hari, og naghari siya sulod sa 40 katuig. Didto siya magpuyo sa Hebron, samtang naghari siya sa Huda og 7 katuig ug 6 ka bulan, og didto siya puyo sa Jerusalem sa iyang paghari sa Israel og sa Huda sulod sa 33 katuig. Unya miadto si David ug ang iyang mga tawo sa Jerusalem aron pagbuntog sa mga Hebusihanon nga nagpuyo sa Jerusalem. Kaniadto giingnan nila si David, dili ka makasulod dinhi kay abugon ka sa mga buta ug bakul. Kay naghuna-una man sila nga dili gayud si David makaadto. Apan nakuha ni David ang kuta sa Sion nga karon gingalan nagsyudad ni David. Og nag-ingon si David ni adtong adlaw, ang musulong sa mga Hebusihanon kinahanglan mo agi sa imburnal sa tubig aron pag-atake sa mga bakul og sa mga buta nga gikasilagan ko pag-ayo. Tungod niini nahimong pagya nga dili makasulod sa templo ang buta ug ang bakul. Og sukad ni adto didto napuyo si David og iya kining ginganlag syudad ni David. Og iya kining gilibot og paril sukad sa Milo. Nagdugang ang gahom ni David kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan naguban man kaniya. Nagsugo si Hiram hari sa Tiro og mga tawo ngadto kang David dala ang mga kahoy nga sidro o mga panday o mga kantiro nga may mitukod sa palasyo ni David. Og nasabot ni David nga ang Ginoo nagpaliw sa iyang paghari sa Israel og nga iyang gipasidunggan ang iyang gingharian tungod sa iyang katawhan ang Israel. Og gidugang ni David ang iyang mga puyo-puyo o mga asawa gikan sa Jerusalem, human siya maabot gikan sa Hebron. Nadugangan usab ang iyang mga anak og lalaki og mga babaye, kini ang iyang mga anak nga natawo sa Jerusalem. Si Samua, si Bubab, si Subab, si Nathan, si Solomon, si Ibaar, si Elisama, si Nifig, si Jafia, si Elisama, si Eliada o si Elipilit. Sa pagkasayod sa mga Filistihanon nga si David hari na sa Israel, silang tanan ng lakaw aron pagpangita kaniya. Apan nasayod si David niini og misulod siya sa kuta. Ning higayuna miabot na ang mga Filistihanon og nakatag sila sa walaw sa Ripaim. Nagpakisayod si David sa Ginoo, makigsangka ba ako sa mga Filistihanon? Itugyon mo ba sila kanako? O mitubag ang Ginoo kang David, sulunga sila kay itugyan ko gayud kanimo ang mga Filistihanon. Og miadto si David sa Baal Pirasim og didto gibuntog niya sila. Siya mingon, ang Ginoo daw bulog sa baha, mibungkag sa akong mga kaaway. Busa ginganlag Baal Pirasim ang maong dapit o gibiyaan didto sa mga Filistihanon ang mga Diyos-Diyos nila o gidala kini ni David og sa iyang mga tao. Unya gisulong na usab sila sa mga Filistihanon og nagkatag sila sa walaw sa Ripaim. O sa pagpakisay ni David sa Ginoo mitubag siya. Ayaw sila atakiha sa tubangan, lipot sa layo og atakiha atbang sa mga kahoy nga balsamo. Og inigkabati mo sa mga kinanas didto sa tumoy sa mga kahoy nga balsamo, asdang kamo kay timaan kini nga naguna kaninyo ang Ginoo aron pagbuntog sa kasundaluhan sa mga Filistihanon. O gituman ni David ang gisulti sa Ginoo kaniya og ing nabuntog ang mga Filistihanon sukad sa Gabaa hangtod sa Geser. Ikaduhang Samuel kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod 25.
Si David may usa ka batin nga pagdumala sa gamhanan. Tungod niini nakayusa siya sa matribo sa amihanan og sa bagatan. Nasakbit niya ang Jerusalem og didto siya magpuyo. Nakapalapad usab siya sa iyang gingharian ngadto sa laing kagamhanan kasikbit sa Israel tungod kay kini sila naglatas og usa ka daotang panahon. Ang mga syudad sa Kanaan ug ang mga gagmayng nasod nga silangan ubos sa iyang pagmando. Si David dunay daghang mga asawa sumala sa batasan sa maong dapit sa Oriente. Mao kini ang hinungdan sa daghang mga suliran mahitungod kung kinsa ang mosunod nga maghari. Apan ang malamong inahan ni Solomon nakahimo paglampo sa iyang tinguha nga si Solomon mao gayud ang mosunod sa pagkahari. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari ug wala na sa ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingnan niya si Nathan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Sidro. Apan anata ibutang ang sudanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Og miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitunguha kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabi una, gisultian si Nathan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo, buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Wala ako makapuyog balay sukad madala ko gikan sa Ehipto ang katawhan sa Israel hangtod karong adlaw. Nagbalhin-balhin ako pagpuyo diha sa mga tulda. Sa tanang dapit nga ako nag-uban sa katawhan sa Israel, nakasulti ba akong bisag usa na lang kapulong ngadto sa mga maghuhukom sa Israel nga akong gisugo sa pagbantay sa akong katawhan ang mga Israelita? Nag-ingon ba ako nganong wala man ako ninyo buhatig balay nga Sidro? Busa karon sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanan dapit nga imong giadtuan o gibuntog ko ang tanan mong kaaway og himuon kong bantugan ang imong ngalan ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan ang mga Israelita og papuyon ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas ingon kaniadto sukad sa panahon nga nagtudlo ako mga maghuhukom alang sa akong katawhan og dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang pa niya na ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat og inikamatay mo ilubong katupad sa imong mga katigulangan og himon kong hari ang usa sa imong mga anak og lig-unon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod o usa ka templo alang sa akong ngalan og palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan og siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto siyang anak. Higugmaon ko gihapon siya sa gugma kung walay paglubad. Dili sama sa gibuhat ko kang Saul. Og palungtaron ko ang imong banay og gingharian hangtod sa hangtod. Gisulti kini ni Nathan kang David sumala sa panan-aw ngayang nakita. Unya miadto sa David sa tulda nga tagbuanan. Milingkod siya did aron magampo. Kinsa man ako Ginoong Dios, unsa man ang akong banay nga hangtod karon nag-uban ka man kanako. Apan alang kanimo jutay ra kini. O Ginoong Dios, naghisgot ko sa mahitungod sa banay sa imong sulugoon kaniadto pagayod. O gipakita mo ako sa maabot kong mga kaliwat, O Ginoong Dios. Og unsa pa may ikasulti ko kanimo nga nakailak man kanako, O Ginoong Dios. Tungod sa imong gisaad og sumala sa imong pagbuot, gibuhat mo kini dakong butang aron masayad ni ini ang imong sulugoon. Busag gamhanan kagayod, O Ginoong Dios, kay wala nay sama kanimo og walay Dios sama kanimo. Sumala sa among nabati og unsa mang nasura sa kalibutan ang ingon sa imong katawhan ang mga Israelita nga giliwas mo aron maimong katawhan. Tugod niini nabantog ka o gihimo mo alang kanila ang makahibulungan o makalilisa mga butang. Pinagi sa pag-abot at tubangan sa imong mga tao sa usa ka nasod lakip sa iyang mga Dios. Gihimo mo ang Israel nga maimong nasod hangtod sa hangtod ug ikaw o Ginoo mahimo nga ilang Dios. Og karon o Ginoong Dios,
Tumana kanunay ang imong gisaad sa imong sulugoon og sa imong banay, og pasidunggan nila kanunay ang imong ngalan, og moingon sila, ang Ginoo nga labing gamhanan mao ang Diyos sa Israel. O tukuron sa tubangan mo ang banay sa imong sulugoon nga si David. Kay ikaw, o Ginoo nga labing gamhanan, mipahayag man niini sa imong sulugoon sa pag-ingon, himuon kong hari ang imong kaliwat, busa nangahas ang imong sulugoon sa paghimo nining pag-ampo kanimo. O karon, o Ginoong Dios, matuod ang imong gisulti, o nakasaad ka niining butang nga maayo sa imong sulugoon. Busa ikapahimot unta nimo ang pagpanalangin sa kaliwat sa imong sulugoon, aron mulungtad kini hangtod sa hangtod. Kay ikaw, o Ginoong Dios, nakasaad man niini, og tungod sa imong panalangin, mabulahan hangtod sa hangtod ang kaliwat sa imong sulugoon. Ikaduhang Samuel, Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod 29.